Sob-sob karon ang gihimong repacking sa mga relief supplies sa Department of Social Welfare and Development alang sa mga lugar nga gikuso-kuso sa Bagyong Ursula ubang mga reyon na nag-request usab og mga hinabang. Si Nico Serino sa report. Busy ang mga volunteers o mga personnel sa Visayas Disaster Resource Center sa DSWD. Sud sa ilang warehouse sa Mandaue City, gipreparar ang mga relief supplies nga ipanghatag sa mga biktima sa bagyo. Detalyado ang sistema sa pagpreparar niini gikan sa repacking sa NFA rice. Ang mga dilata gisusi una kung wala bay lumping o taya sa mga lata. Matag karton, dunay sulod 6 kilos sa bugas, 4 ka lata sa corned beef, 4 ka sardinas, ug 6 ka sachet sa kape. Gisiguro sa DSWD, mabutangan og expiration date ang kahon base sab sa item sa sulod nga labing sayo nga ma-expire. Dali na ito ma-identify kung kano sa siya makuhan yun ang iyang expiry date. Dali rin yun na ito monitor para sa sa safety food. Babantayan ang mga marka sa logo sa ahensya ug abiso nga libre ug dili gyud baligya ang DSWD relief supplies. Aron nga mapaspasan ang pagtrabaho sulod dinhi sa DSWD warehouse, nanawagan ang tagduma sa mga tawo nga andam mo volunteer kung mamahimo man sa mga grupo o organisasyon aron nga makatabang sab sila sa pagpreparar nining mga relief goods. Dili jud mo madala jud kay labi na karon nga wala pa among mechanized nga machine, mechanized production na nga machine, so mo nang semi mechanized lang mi kay naman mi gamit ani dili gid totally manual, so mo na nga need jud amo og manpower jud to help us. Karong adlaw, lakip sa mi volunteer ang mga personnel sa Philippine Navy. Unang gipreparar ang 50,000 ka mga relief packs nga gi-request sa Tacloban City. Apan matud sa ahensya, base sa ilang stocks, bahinon sab kining gidaghanon sa Region 5, 6 ug 7. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.